Maayong buntag, Day Amelita. Maayong Buntag, Day. buntag sa Noy. Kinsay nga nato, Noy? Dedo Inday. Magsugod na ko, Noy, ha? Ano ba niya? Uwan ako'y nakita. Di na ko makabasa. O sa ibot ni mong ipasabot, Day Amelita. Ako ko andin daw ka nang nasayop lang usulti si Amelita. Tingaligwa pa lang kaayo siya. Maandam ba? Sayo pa manggong kaayo. Ani na lang dito. Gawas lang una. Unya, tagon lang kag balik ha. Ako una ning iparelax ka dali si Amelita ha. Sige. Tawagan niya akong balik. Basta, ako ba yung una, ha? Ay, lagi. Ikaw lagi una. O, sige na. Gawas na. Ngano ka man, Amelita? Ngano ka? Kasi natabo ni mo. Nganong miingon magkakang dindo? Nga, wakay nakita. Dili ka makabasa, ha? Tinuod bitaw nga akong giingon, tiya. Wa ko'y makita sa umaabot nila. Di na ko makabasa sa mamahimong mahitabo nila sa umaabot. Hinaya ka na tingog di mo. Kay madugan ka nila. Tiya, Ayaw pagpakaroon inon, Amelita. Tigalig pasangilan na ni mo, ha? Kaya dili na kag gusto. Ining akong gipahimo ni mo. Ayaw yung kong binuangi, Amelita. tiya na sayop ka. Di pasangil lang. Tinuod na nga akong gisulti. Hasta gani ko nahibong. Ngano nahitabo din ako. Paminaw, Amelita. Dili may mo mahibaw ang mga tao ni ini. Kinala mapabilin ang ilang pagtuong makabasa kag hapon sa ilang kaugmaon. Dili mahimong mahunong ang atong pangwarta. Pero tiya, unsaon man ako. Di na makita ako makita. Magpakaroon ino na lang ka. Sa tiya. Magpatuo ka nga makabasa lang gihapon ka. Magbuhat-buhat na lang kag bisan unsa. Mamakak ka. Di ko tiya, oy. Di ko makahimo sa pagpamakak. Pagpangilad na nang atong himuon, tiya. Wagoy labot. Basta kang importante, dili mahunong ang akong pangwarta. Ako ang nagbuhi nimo sukad nga namatay ang imong mga ginikanan. Ako na ang misagop nimo. Busa angay lang nga bawsan ko nimo ini. Nakasabot ka? Tiya Pilar. Pasaylo ako sa kong pagkabuhatan karon, Diyos ko. Nay Dido, akong nakita sa imong umaabot nga maka-abroad ka. Aha? Tinuod ka, Day Amelita. Kano sa akan may tabo, Day Amelita? Madugay pa ba na o hapit na? Niya si Tiya. Ingnan ko rin akong hapit. Day Amelita? Unsa man, Day? Hapit na, Noy. Usa ka buwan, gikan karon. Mao ba, Day? Ay, kanindot anang balitaan, Day, uy. Salamat kay Day Amelita, ha? Ala, ninduta ba des imong kapalaran, Didoy? Madato na ka, anak, sa imong pangidaron karon. Madato na kakihapit naman day ka mo abroad. Ug ayaw ko kalimti, ha, Dido? Ay ko kalimti. Ay, oy. Ako niya, mapuno ko 500. Kaya nalipay kay ko sa akong naibawaan karon. Kana. Kung makaabroad lagi ko, nining akong edad karon, makaabroad ako. Okay? Kuhan ka nang, dili na kay kanang rin yung madawat, ha? Ay, hala. Ay, Dido. Salamat kayo daan, Dido. Anya, salamat sa aning imong gitunol karon. Ay, sape. Sige, arin ako. Amelita, salamat mag-usap, ha? Sige, Noy. Ay, makaabroad lagi ko. Arin ako. Kinsay sunod? Hoy, Amelita. Kay bahaw na ko unsaon nato. Kada magpatanaw nimo, puros positive ang imong isulti, ha? Kadang mahitabo yun ayon ba?
aron malipay sila o mudugang sila hatag og kwarta. Ni armadening paspas nga pangwarta. Nakasabot ka ba, ha? Sa lakton, ato silang atikon. Tiya Pilar. Letuero! Uy, O sinita po sa mahal nga Reyna? muna. Akong duulan. Ubalan ti ka kanaya. O sa hinungdan sa imong kasuko, mahal nga Reyna? Doon na ba may katabang mahal nga Reyna? Dili na ta maglangay, Hanaya, Edemos. Mulihok na kita sa dili pa uwahi ang tanan. Wa na ko makauyon ni ining akong nasaksihan na karon. Angay siyang silutan. Mahal nga Reyna. Kinsa? Kinsa ang angay silutan? Ay, ate, tulo kasi managikan karon. Dunay Amerikano nga interesado nimo og pakaslandayon ka. Wow! Wow! Laka nindot sa imong kapalaran, Inday. Maminyo man day kag Amerikano. Basi na kay pahalipay diha alang kang Amelita. Kay nakita niya ang imong kaugmaon. Noy, makadaog kag luto duha ka semana gid. Hala! Yehey! Kanindot ni mo, Noy. Oy! Kanindot ni mo, Noy. Sa imo pangidaro, Noy. Makadaog kag luto. Makadaog kag luto. Duha kasi managi kang karon. Mamilyonaryo na ka, Noy! Hala! Pwede na sad og i-advance ni mo na mo ang among balato, Noy. Pasalamat ni mo ni Amelita ba? Basin na ka ikadugang diya 500. Ay, kwarta! Kwarta, Amelita! Kwarta! Daga na kayo tag kwarta! Ang uban mo hatag na og tag sa kalibo. Tag duha kalibo. Tungkol sa ilang kalipay nga, ay bawaan nila ang nindot kay nilang mga umaabot. Puro positive. Puro swerte nila. Kisa ba dili makahatag og dakong katinadana, di ba? Tiya na konsensya na kaayo ko. Unungo na rin nato, tiya. Unsa? Di na ko tiya. Unsa to? Ha? Unsa? Agay! Oh, malabdot yun na ako ni sana ni mo mo. Kung binuangan ko ni mo, Amelita, dili pwedeng muhunong ka. Agay, tiya! Agay! Ako'y nagpagkaon ni mo. Ako'y nagbuhi ni mo. Dako kang utang kabubuton ako. Kay kung wa ako, patay ka na karon. Busa ayaw di kong supa ka, ha? Nagsabi ka? Tiya! O, tiya! Mulakaw ko karon kay magmadyong ko. Ug ikaw, ayaw di paguna-una og layas kay mapatay ta doon ka. Ay, pastilan na nga tol na bayaning akong kamot. Kamadyong nun na kaayo ko. Nagpaabot na nako ang akong mga kakurong. Ay, pagliyok. Ay, pagsakit. Ang tala ni mo kwarta.